Mga nabakunahan sa dakbayan sa Dipolog, nikabat na sa kapin 28,000 na ay detalye sa Christine Chong. Kapin sa 28,000 na ang nabakunahan dinhi sa dakbayan sa Dipolog. Sumala ka na sa update na gipagawa sa mga kadaguan sa kagamahanan lokal sa syudad. Nikabat na sa 28,224 ka mga bakuna batok COVID-19 ang malampusong nahatag alang sa mga lumulupyo sa dakbayan sa Dipolog. Kini nga mga bakuna nagikan sa upat ka vaccinating agency diin 23,788 ang gikan sa City Health Office, 1,124 ang gikan sa Corazon C. Aquino Hospital, 3,129 ang gikan sa Zamboanga del Norte Medical Center, ug 183 nagikan sa Zamboanga del Norte Cooperative Hospital. Ang katibukan sa mga malampusong nabakunahan ug gihatagag prioridad mao ang mga lungsuranon nga anaa ilawom sa category A1, A2 ug A3. Nagapadayon pagihapon sa pagkakaron ang pagpabakuna sa mga wala pa nakapailawom niini labi na ang mga edaran o senior citizens o ang mga adunay gihambin sa panglawas or persons with comorbidities. Pay niini padayon nga giawhag sa kagamhanang lokal ang mga lumulupyo dili sa dakbayan nga magpabakuna na aron mapatukan ang nagkaylap na sakit na COVID-19. Ipinindi sa dakbayan sa Dipolog sa Buanga del Norte kauban si Juni Zamoras para sa ABS, Christine Chong, Philip, in Interesting Times.